matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes karon pizza 29 ni buwan sa Agosto ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa atong mga balita, programa alang sa mga babae o mga batang biktima sa pagpangabuso gipresentar sa LCPC. Third quarter sa nationwide simultaneous earthquake drill gisibog ngadto sa Setyembre 26. Sa kauluhan, Espinido gikumpirmar nga adunay kuta o reward system sa war on drugs sa Duterte admin. Rules alang sa libreng legal services sa mga migrant kon indigent gipaboran sa Supreme Court. Biggest disruptor or peace comment ni Defense Secretary Teodoro gikasuko sa Chinese Foreign Ministry. Police miabusar tungod sa reward quota system sa drug war campaign sa Duterte administration. Balita sa gawa sa nasod, International Organization Migration nangayo og ayuda alang sa mga katawhan nga apektado sa monkeypox sa Africa. Balita sa kinabuhing Kristohanon, duulan sa 1,700 ka mga Kristohanon na preso tungod sa anti-conversion law sa nasod sa India. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye o nas balita dinhi sa Iligan, gipresentar sa Local Council Protection of Children LCPC, Local Council Against Trafficking, Violence Against Women and Their Children, ang Annual Work and Financial Plan na 2025-2028 diin ang mga nag-una nga panginhanglanon sa mga kababayenan o mga batang biktima sa pagpangabuso dinhi sa Iligan. Sumala pa ni City Councilor Rosby Cuene Belmonte, ang chairman sa Women and Gender Development, nga sa nakalabay nga duha ka tuig nakita niya ang seryoso nga pagpanarbaho o pagpaningkamot sa mga miyembro sa council batok sa pagpangabuso sa mga kababayenan o mga batang. Angayan lang nga maggahinan og insaktong pondo ang mga miyembro sa LCPC, LCAT, VAWC alang sa programa og mga panginhanglanon sa mga biktima. May numduman nga sa nakalabay nga duha ka tuig, number 1 ang Iligan sa tibok Pilipinas sa pinakadaghan og kaso sa online sexual abuse and exploitation of children o SAIC. Apan karon wala na sa naasoing listahan. Gisibog sa Office of the Civil Defense ang pagpahigayon sa ika-third quarter nga nationwide simultaneous earthquake drill ngadto sa Setyembre 26 ning tuiga. Imbes nga sa Setyembre 12 ang Iligan ang host sa City Region 10. Gihisgutan atol sa third coordination meeting ang mga ahensya nga mo partisipar og sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office ICDRRMO ang posibleng
kon na pagbalhin sa ceremonial site imbis sa City Plaza aron dili matugaw ang kalihukan sa Iligan sa gipahigayon nga naasoy dapit. Gipangandaman sa mga participating agencies ang mga senaryo sama sa water search and rescue, high angle rescue, mass casualty, vehicular restriction o sunog nga posibleng mahitabo kung adunay kusog nga linog. Giabisuhan ang publiko nga magpabiling kalmado kung madungog ang siren o makita ang pagresponde sa pulis, militar, Bureau of Fire Protection o mga ambulansya. Parte lamang kini sa drill. Ang nationwide simultaneous earthquake drill nagtinguha sa pagsukod sa kahana sa mga ahensya sa pagresponde sa lain-laing insidente nga magresulta sa kusog nga sinog og pagsusi unsa ang mga palisya og dugang pagpangandam ang kinahanglanon sa syudad. Mo partisipar lakip ang mga sibilyan nga anaa sa mga establishmento dool sa ceremonial site. Ang mga senaryo sa drill lakip ang aftermath sa linog nga adunay 7.9 magnitude. Sumala pa ni Armin Aloro, ang head sa ICDRRMO. O karon sa balita sa kauluhan, gibulgar ni Police Colonel Jovi Espinido nga adunay gipatigbabaw nga kuta o reward system sa Philippine National Police sa ilalom sa war on drugs sa Administrasyong Duterte. Sa affidavit nga gisumite ni Espinido sa House Quad Committee o sa pagatubang sa pagdungog kagahapon adlaw, gikompirmar niya nga nagpahamtang ang liderato sa kuta nga 50,000 hangtod sa 100,000 pesos sa individual nga bot ipasabot nga manuktok lamang sa panimalay sa mga gikatahapang migamit o nagtulak sa illegal nga droga. Gusto sumala pa ni Espinido nga ipatuman ang war on drugs nga walay mamatay og magmisyon nga mo-surrender ang drug suspect og ipailalom sa rehabilitasyon busa walay natala ilalom sa iyang pagdumala sa Albuera og sa Bacolod. Gibutyag usab ni Espinido nga ang reward ang nasa 20,000 pesos sa kada mamatay nga individual sa drug war og ang pondo ang gikan sa small town lottery o waiting lords nga naghatag og kwarta sa police regional commanders o sa provincial commanders. Gisaysay usab ni Espinido nga kaniadto si PNP Chief Ronald Bato de la Rosa ang nagpatawag kaniya aron ibutang siya sa Uzami City isip hipi tungod sa pagkahimong maisugon nini. Ang instruksyon sumala pa niya nga gikan kang de la Rosa nga bungkagon ang mga sindikato sa illegal nga droga kauban ang Paruhino Group kung asa gigamit ang mga pulong nga neutralize o eliminate. Unsa man ang pamaagi o by all means, dogang pa ni Espinido, direkta siyang mag-report kang General Bato de la Rosa og mismo ngadto kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Giaprobahan sa Supreme Court ang Unified Legal Aid Service rules nga mangulo sa mandatoryong paghatod o mga pro bono services sa mga abogado, mga kabos o uban pang kwalipikadong benepisaryo. Gisulti ni Supreme Court spokesperson Camille Susding nga giaprobahan sa mga maestrado ang rules sa ilahang regular in-bank session niadtong Agosto 20. Gidumalahan sa Unified Legal Aid Service rules ang mandatoryong probisyon sa pro bono legal aid services sa mga sakop nga abogado sa mga kwalipikadong benepisaryo. Labaw na ang mga indigents, mga miyembro sa mga marginalized sectors nga adunay pagrespeto sa ilahang mga kaso sa publikong interes ug non-government o non-profit nga organisasyon nga adunay kalabutan sa mga kaso nga kapahimuslan sa mga kabos ug miyembro sa marginalized sector. Nauna niini gisulti ni Chief Justice Alexander Gismondo nga ang Unified Legal Aid Service Rules ang nagtumong nga magbutang og hiniusa og streamline nga gisugyot alang sa libreng legal aid services sa nasod. Gidugang pa niini nga ang taas nga hukmanan sa pamaagi sa pagmugna sa naasoy mga patakaran ang malaumon nga mahatagan ang mga kabos kulang sa representasyon og marginalized sector nga mga miyembro sa katilingban sa insakto og epektibong akses sa hustisya.
Gitubag ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Lin Jian ang nahimong pamahayag ni Defense Secretary Gilbert Teodoro nga ang China ang biggest disruptor of peace sa Southeast Asia. May numdumang gitawag ni Secretary Gibo ang China isip biggest disruptor of peace. Dungan sa iya ang paghatag og mensahe sa ika-35 nga Indo-Pacific International Military Law and Operations Conference. Sumala pa kang Lin, ang China ang katapusang nasod nga manggugubot sa kalinaw. Giakusahan usab ni Lin ang Pilipinas nga maoy nagsugod sa mga provokasyon, nga maoy nagsamok-samok o miguba sa kalinaw sa Indo-Pacific region. Ang pamahayag sa China kiniluyos gihapon sa sunod-sunod nga gihimo niini sa pagbuli sa mga barko sa Pilipinas sa West Philippine Sea nga naglayag sulod sa exclusive economic zone sa nasod. Gawas pa sa mga barko sa Pilipinas, nagpadayon gihapon ang harassment nga gihimo sa Chinese vessel sa mga mangingisdang naglawig sa mga kadagatang nagsilbing traditional fishing ground sa mga Pilipino. Gibutyag sa kontrobersyal na police colonel nga si Jovi Espinido sa Quad Committee nga tungod sa quota o reward system giabusaran sa mga pulis ang ilahang gahom nga nisangpot sa paglapas sa tawhanong katungod sa mga libuan ka mga biktima. Kini ang tubag ni Espinido sa pangutana ngadto kaniya ni ako Bicol Representative Raul Angelo Hill Bungulan kon Bungalon. Gibutyag ni Espinido nga makadismaya og maayo nga daghang mga inosenteng sibilyan ang namatay tungod sa pagpangabuso sa mga pulis sa ilahang otoridad. Yatagan og katin-awan usab ni Espinido nga ang tawong nakapalibot sa kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang hakog sa kwarta o sa posisyon. Dugang pa ni Espinido nga nahimong makaluluoy ang mga biktima aron lamang makadawat og reward. Nagtuo sa Espinido nga adunay paglapas sa tawhanong katungod sa drug campaign sa Duterte administration. Nasayod usab si Espinido nga panahon sa dugoong drug war, daghan ang mga nagprotesta batok sa paglapas sa tawhanong katungod. O karon sa balita sa gawa sa nasod, nangayo og ayuda ang International Organization for Migration og lapas sa 1 ka bilyon ka pesos alang sa pagtabang sa mga IDP og migrant nga naapektuhan sa monkeypox sa silangan og habagatang bahin sa Africa. Sumala pa sa IOM, dakong risgo ang kinabuhi ang monkeypox ngadto sa mga internally displaced persons o sa mga migrante. Makatabang ang naasoyng ayuda aron magsiguro nga sa panglawas sa mga IDP o sa mga migrante. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, anaa sa 1,682 ang naaresto samtang 835 ka mga kaso ang gipasaka ngadto sa mga Kristohanon sa Uttar Pradesh sa nasod sa India tungod sa pagsupak sa anti-conversion law. Ang anti-conversion law gipirmahan sa Uttar Pradesh kaniadtong tuig 2020 diin katuyuan ini ang pagpakusog sa Hindu identity o pagtarget sa mga minority sa nasong lugar. Sumala pa sa International Christian Concern, wala pinakasuhan nga Kristohanon sa nasong balaod tungod sa kakulangon sa ebidensya apan numero 1 target ang mga Kristohanon sa naasong balaod. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang hanging habagat padayong makaapektar sa Luzon, Southern Luzon o sa Kabisayan, ang Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Palawan, Metro Manila, Western Visayas, Negros Island Region, Calabarzon, Pangasinan, Tarlac, Pampanga, Bulacan ug ang ubang bahin sa Mimaropa ang magatagamtam o madag-umon nga kalangitan karong adlaw inubanan sa patak-patak nga mga pagulan kini epekto sa hanging habagat. Samtang ang Mindanao ang makasinati gihapon sa madag-umon nga kalangitan karong adlaw inubanan sa katak-katak nga mga pagulan. Labi na panahon sa kapunon o sa sayong takna sa kagabion kini epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon na nasa 24 ug ang kainiton mosangko sa 27 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:44 ug mosahop unya sa alas 6:10 sa sayong takna sa kagabion.
Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7. Nadalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og mingon. Mayong buntag, Iligan.